Midangop sa buhatan sa CIDG ang laing mga nagpailang investor sa organiko, humanwala pa sila maulii sa ilahang puhunan nga niadtong Setyembre paunta ihatag. Anian duga detalyes report ni Kenneth Torres. Laing grupo na sab sa mga nagpailang investor sa Organico Agribusiness Ventures Corporation ang midangop sa Criminal Investigation and Detection Group sa Central Visayas aron mupasaka og kaso batok sa maong investment firm. Kinihuman nga hangtod karon wala pa sila maulii sa ilang puhunan nga niadto pang Setyembre gipasalig nga mahatag tinguha sa mga investor nga ilang mabawi ang ilang kwarta pinaagi sa pagpasaka og kasong estafa. Matud ni CIDG Regional Deputy Chief Roland Alan Tolosa nga andam silang mutabang sa mga reklamante batok sa organiko. Nibutyag ang mga investor nga human gipasirad-an sa Securities and Exchange Commission (CONSEC) ang buhatan sa organiko o ubang investment firm sa yuning tuiga, nagpadayon ang ilang komunikasyon sa ilang ahente. Gani, gisaaran pa sila nga dili mawagtangan og paglaom, sanglit ulian ra sila sa ilang kwarta. Kenneth Torres, Newsbits.